Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Lakaw na, uy. Atuan na tos Alma. Nagmahay ra ba ka to nimo? Ay, ambot mama, oy. Mahadlok naman hinuon ko. Kinsa may imong gikahadlokan? Si Alma, good. Ay, sige, ariw na ko, ma. Sige. Kaluoy baya sa akong anak. Ma! Oh, Awa na sila si Alma og laki sa among kwarto! oh, unsa? Unsa gisulti nimo? Wa na sila si Alma ug ang bata. Wa malagi ko kadungog nga milargang auto. Wa lagi sila, ma, sa kwarto! Wa man gid ko makabantay oy nga migawa silang duha. Hala, unsa ron? Ma? Hilak sa bata. Tuwa sa gawas! Ako nga tuon! Gigutom gyud ang akong pinangga. Ha? Anya nas mami nimo ay. Salamat! Unsay salamat? Abi na ko gain na mo. Unsa? Wa. Wa. Nakalitan magug ko. Wa mo sa kwarto. Ang binanga ko nga gigutom na siya. Nahadlok ka nga ilayas na ko ang bata? Unsa? Mituo ka na sa ilang gipasangil nako. Mituo ka nga gamito na kung kasangkapan ang bata aron dili ka malayo nako. Mituo ka nga ako nang mabuhat. Nakalitan lang ko ganiya. Nakita pagod nako nga dito mong duha si Laki sa kwarto. Mahimo na ba sa natong lalis? O sige na. Pakatulgan ng bata. Oh, sorry, son. Okay ra, ba? May imong magtuog kagyod nga kontrahon ako ang imong kalipay. Dili na tinuod, son. Dili na tinuod, Jack. Ang imong kalipay mo'y akong priority. Labi na gyud kay ikaw mo'y nahimong instrument. Ngano nakabangon pagbalik ang atong negosyo. Karon ang panahon, anak, nga imo na sang kalipay ang akong hatagan, okay kayon? Ay lang ko ilara pa. No. Ang akong pagamahan mo'y nipatigbabaw sa akong tinguha nga malipay ka. Ugaling lang. Dili ka lang maminaw na ako. Usaom na ko magtuo sa imong mga puong pa. Gawa mo kay bilib na ko. Bilib ko nimo, anak. Ikaw ko'y may pabangon pagbalik sa atong negosyo. Pero Jack, di lang ko gusto nga mulaom ka. Mauna pa. Mauna. Mauna akong kalagutan ni mo. Tungod kay wa kay bilib na ko. San? Nag-usik ka lang sa imong panahon. Kay bisag unsaon mo sa paghimog kayuhan, dili kini makita ni Nobi. See? Ha? Wa agad kay bilib na ko. Jack, Pa, gipakita ko na nga akong concern nga to ni Nobi ug sa iyang anak. nakita ka na ni Nobi? Jack, gwapo ka. Inanay ka nang nailhan sa natad sa negosyo. Ayaw ni ko sige. Pangitag binuhat nga makatugbang sa imong pagbati. Kanang binuhat nga mahimo mong ikapasigarbo sa katilingban sa atong circle of society. Anong Nobi pa? Imong ikauwaw? No,
Wa ko siya ikauaw. Pero wa magkatugma ang pinitik sa inyong kasing-kasing. Kung mawa lang sa iyang kinabuhi si Alma, mahimong ako na'y iyang huna-hunaon. O niya, ang amahan sa iyong anak. Sperm cell donor lang ang amahan. Nakasiguro ka? Dakog nabayad si Alma. Aron lang mamabdo si Nubi. Chuck, Way relasyon si Nubi sa amahan sa iyang anak. Usa lang si kadonor. Dakog nabayad si Alma aron lang mamabdo si Nubi. Sa higayon nga mapamatud-an gyud nga may dakog kalabutan si Alma sa nahitabo ni Ronel. Dako na kog kahigayunan aron akong maangkon si Nubi. Ganon ni aman sa atong tunga si Lucky. Di ka gusto? Aw, okay ra. Akong ibalhin ang bata na rin ako. Kadiyo tagod. Unsa pa may imo reklamo? Naglikay ka ba nako? Ha? Tubag ako. Naglikay ka ba nako? Tugani ko. Imo kong gipangutana nganong naglikay ko nimo. Nganong likayan taman ka? Nangutana gani ko. Kung nagtuo ka, nga kagibutan ko sa tunga natong duha ang bata. Paglikay na di ay na. Gituyo na kog butang ang bata sa atong tunga aron dili siya mahog. Maura gyud na. Ngano man mo sa ibutang sa kuna? Mahadlo ko. Mahadlo ka? Mahadlo ko nga tingali inigmatan ako. Wa na si Lucky sa kuna. Ngano na ko nauna mga kaana? Nga naghana lang. Nakigsulti ba nimo si Jack? Nga naman di ay. Tugani lang ko. Nagkasulti ba mo si Jack? Mianhi siya. Pero gibalibara ni mama kay mipahuway ko. Namugos siya sa akong gigawas. Maratuhi kayo na nga nagkasulti mi si Jack. Wa siya magdugay. Kaya ako'y mihangyo niya nga mupahuway ko. Nga naman di ay. Wa. Nga nung nanguta naman ka? Nagduda ka? Wa lagi. Sige na, mga tuog na ta. Ako na lang ibalhin si Lucky. Ayaw na. May ng pagkatuog sa bata. Ayaw siya gukawa. Mga tuog na ta. Boss, unsa may imong ginuktokan na, boss? naguna-una ako sa akong anak o kang Nubi. Uyab di mong duha si Nubi, boss. Ha? Wa man gin may magkauyab ni Nubi, Chukoy. Oh? Mo ba? Unya, boss, nga ka ba ito ng mga anak? Sugo lang sa panahon. Unsa? Timpa. Tinuod, boss. Nga di mo magkauyab ni Nubi? Wa lagi. Mao di, boss, nga kaniadto. Kumungutan ako nimo, nga nung padadaan yun ni mo press computer o fresh milk sa Nubi. Imo na yung pagngunog cellphone. Aron way masayod sa akong tinaguan. Tinaguan, boss? Awahin ang akong nasayran nga in love di ko niya. Dugay na di mong kaila si Nubi, boss. Daan ako na kaila niya. Galing lang. Katong ako siyang gilabanan. Huwag ko magtuo nga siya ba ito. Thrilling sa daay ang inyong love life, boss, no? Di ba tawag nga love life, Chukoy? Nasayran ko ang kinabuhi ni Nubi tungod sa kong amigo. Gihulagway sa kong amigo nga o sa kabuutan o sulundon nga pagkaanak si Nubi. Nga gisakripisyo niya ang kaugalingon niyang kalipay alang og tungod sa iyong inahan. Mo ba, boss? Pero katong gusto unta siyang pasipad-an ni Jack. Huwag ko makaila niya. Diha na ko nakailagi niya. Katong nangadto sila si Alma sa klinika ni Dr. Medina. Mo ba? Buutan gid si Nubi, Chokes.
Pero, ampot nga nung wa dayon ko makamatngon nga siya day ang binuhat nga dugay nang ipangita sa akong kasing-kasing. Tungod tingali kay may uyab man siyang tumboy, boss. Ampot lang. Mauragi akong gibati niya ang tumang kaluoy nga gisakripisyo niya ang iyang kalipay tungod siyang inahan nga masakiton. Mao de, boss. Dito na hinoon sila yung dapit. Ako na matngunan nga nagkinahanglan di ko niya. Na in love di ko niya. Mao tong gihimo ko ni mo guardian angel para ni Nobe. Wa ko ilay masangpit so koy aron nga masayran ako kung mabdos ba gyud si Nobe. Pero boss, pinangga ba yun siya sa tumboy? Pero dili lang malipayon si Nobe. Uban sa tumboy. Ambot lang dyan ka, boss. Pero, sigurado dyan ka, boss. Nga ikay aman sa anak ni Nobe. Ako gyud Chukoy. Ako gyud amahan ni Laki. Kumusta naman ka? Sige naman lang kaglakaw-lakaw. Maayo na gid ka? Oh, maayo na ko ma. Nadakpa na ba ang nagbinuang sa imong auto? Wa pa. Pero nakita na namo ang nagbinuang sa break. Oh, ano nga pa mandakpa? Nailhan naman ka ha? Nakita na namo sa CCTV, ma. Pero wala magtrabaho ang nagbinuang sa break. Unsa? Tingali, gisugo lang tong tawana. Ang nagsugo, mauunta na'y panghitaon. O, tingali ka tong nubi mo ay nagsugo at utawhana. Dili sinubi, ma. Giunsa man nimo pagsiguro. Gold digger ka tong babayhana. Dili na tinuod, ma. Mahal na ko sinubi, ma. Mahal kayo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!